Ngugas ko. Apoy hugas. Hamok. May appointment pa nga. Alas 12. Nga. Ang dagway mo ko pa pero akong kasawa. Pero 20 minutes na lang, no? Nasaan niya siya? Para! Ito pala ito! Time check, 11:50. Kabot kami, ane. Baka magyan akong taparan. Marag dilit. Share kila ko. What kita mo eh? Not-brush ka din? Ha? Not-brush ka? Wala ko na not-brush kay mo kailang nagpa-cleaning sa office. Para sila nang ay, on the board, yeah! Oh my God! Ane, kukusog din sila lang. Kang. Nawa siya. Nangita siya na ako eh. Wala, nangita siya. Ang dagkoy na sabot na, gisabot na. Gisabot na, ang dagkoy. Gisabot na, ang dagkoy. Stop, my love. Blueberry cheesecake. Yes!